kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, sige hapon. Niano sabta aron atong ipadayon ng atong tulumanon lamdag sa kahitasan. Kagahapon ato man tong hisgutan kining mahitungod sa order o hanay. Nga kining hanay mao ni ang yawi no sa kahusay. Okay, ato gihapong ipadayon ang maong topiko. Kay kining hanay nga kung ato ning masunod, mao man ni ang atong maayo nga relasyon sa atong Dios o sa atong magbubuhat. Kay kini kung hanay o kining kahusay, ato ning mapanag-ingyod sa kining lawas nato, no, lawas sa tao. Nga kinahanglan ang kamot, ang tiyan, ang tiil, kinahanglan maayo gyud ang relasyon. But pasabot ang tiil, kinahanglan mulihok sa unsay iyang responsibilidad sa lawas. Mao kanang, for example, paglakaw. Ang kamot pod, ug unsay iyang responsibilidad, ang tiyan, na diha mo sa tiyan nato mo digest ang atong gikaon. O kung dili nagali na mo function sa iyang gimbuhaton, mahimong nana din diha ang disorder, di ba? Ingon ana pod ang atong relasyon, isip mga tao o mga anak sa Dios. Kinahanglan ang atong relasyon ngadto kaniya insakto gyud. Unsa man ang atong maayong relasyon sa atong magbubuhato ang Dios. Siyempre kining obedience, atong i-emphasize pag-ayo ning obedience. The moment nga muundang nagali ta og sunod sa kabubuton sa Dios, sa iyang kagustuhan, dili gyud na maayong sangputan, di ba? Kung atong basahon ang atong Sagrada Skriptura kung Biblia, ato man yun ang nakita og siguro mga dili lang kay 30% o 40%, halos minus mga
Usa gyud siguro ta kung dili manggali 100% mga 90% maka-conclude yun ta, no? Kung magbasa tas Biblia, makahiusa yun ta pag sumada nga kung tanaw na to ang kinabuhi sa katawhan sa Diyos pananglit sa mga Israelitas sa daang kasabutan. Ang mga Israelitas kung magmatinumanon gani sila sa sugo sa Diyos, maayo gyud ang sangputan, no? Pero kung magsugod na gani og disobey, musugod na gani og buhat og mga buhat pagsupak sa kabubuton sa Dios, dinha na dayon musugod pod ang dili maayo nga mga panghitabo. Buot pasabot ang yawi gyud niini mao kining pagsunod, mao ni ang hanay. Nga naman kay siyempre diya sa pamilya, matawag lang nato nga ang maong pamilya maayo ang dagan kung ang ginikanan sakto ang pagdumala, pagmatuto sa mga anak, dayon pod ang mga anak mo follow po dugon sa ilang rule isip mga anak, mao kanang pagkamatinumanon sa ginikanan. Kung dili gali ma-follow, dili gali masunod ang responsibilidad sa matag usa, dili gyud maayo dayon ang sangputan. Naapoy mga sitwasyon nga ang mga anak nagdepende sa pagdumala sa ginikanan. Mao na nga importante gyud pod ang rules ginikanan, kay kung dili pod mamaayo og dumala sa ginikanan, pag matuto ang mga anak, dili pod dayon mahimong maayong sangputan, no, sa dagan sa pamilya. Dayon bisibersa pod, kung ang ginikanan maayo ang pagmatuto sa mga anak, unya kung ang mga anak dili mo kooperar sa maayong pagdumala sa mga ginikanan, wala lang gihapon. So, buot ipasabot na agyo'y kooperasyon. Nakaroon ingon ani, no? Taysa, atosang ipon be o pila ka ulo ang atong bantayan, no? Nga kinahanglan atong sundon. Kay, mao naman ni ang atong formula, no? Nga naa ang kahusay pananglit kung sa lawas, no? Ato naman tong giingon nga kinahanglan gyud sa lawas sa tao ang magdikta unsay buhaton sa lawas, kinahanglan ang ulo gyud, dili gyud ang tiil may mudikta, dili pod ang kamot, dili ang tiyan may mudikta kundi ang ulo. Ngano man kay naman sa ulo ang konsensya. Unsa gali itong konsensya? Kanang sense, maka-sense og right and wrong, unsay insakto og unsay sayop. So kay ang trabaho man na sa ulo, function man na sa ulo, kinaman diya ang konsensya, mo nang kinahanglan, siya gyud ang mudikta sa lawas. Siya gyud ang mudikta sa emosyon. Dili kay ang emosyon may mudikta sa ulo, dayon muana na ning ulo, sige, dayon buhaton na yon. Nga ang nagbuot mao ang emosyon. Dili na mao, no? Kay disorder, dili gyud maayong sangputan. Kay sa ato na laging gibalik-balik pag example, kanang usa ka bana, ang iyang emosyon mo patigbabaw nga bisag minyo na siya, unya bawal sa konsensya sa pagtuo ang pagpanguyab og lain, unya kay ang iya man yung pagbati, ang iya man yung emosyon mo iyang gipatigbabaw o mo may iyang gipadikta siyang ulo, den ang ulo igo ra po den gasunod, sa unsay gusto sa emosyon, mubuhat dayon sa pangaliwa, no? O pagpanguyab og lain mo nang nakasala. Pero kung ang konsensya mo ay mipatigbabaw sa maong lalaki, sa maong bana, ay dili gyud siya musugot bisan pagganahan ang iyang emosyon. Kay iya magyong pilion ang dikta sa iyang konsensya, kay ang konsensya naamang gud dinhi ang kanabang sense of right and wrong. Kung ang atong conscience grounded by truth, sabot pasabot ang konsensya naa diha ang maayo nato nga relasyon sa Dios. Kay ang konsensya kay balo man gyud unsay sayop unsa po'y dili, no? Mo na importante pod nga atong conscience ma-pattern gyud pod sa katugyong truth nga gikan sa Dios. Kay sa ako pong naingon kagahapon nga na dili man pod ang atong conscience ron sa kalibutan pure, kay naa man po'y mga impurities. Sama sa formation sa atong kanang gitawag og biological formation,
sugod sa pagkasala ni Adan ug Eva, nisulod naman day ng concupiscence nga ang tao aduna nay pagkamahiligon sa sala o sa sayop. Mao na nga ang tao naa nagyo inclination nga masayop. Unya ang lawas pod, ang biological naa na po'y mga impurities mo na nga katong atong gisgutan mo nang naay mga homosexuals nga ang lalaki mubati og pagbati sa babae, unya ang babae pod mubati og pagbati sa lalaki. Mo na biological impurities. Unya makalingkawas ra ta ana kung mo deny ta sa atong self. Negative self mo. I-deny na to ang atong impurities nga ang atong ipatigbabaw mao gyud ang kabubuton sa Dios, ang iyang mga sugo nga gitudlo sa atong simbahan. So diha ra gyud ta maka-evade no makalingkawas aning dikta sa atong emosyon nga mga impure, mga irregular. So mao na nga ang lawas timan ana to kinahanglan gyud parang naay hanay naay order, kinahanglan ang ulo o konsensya gyud. Mo'y mo dikta, dili ang emosyon. Dili ang emosyon. Pananglit hisguta kanang masturbation. Klaro na sa atong katekisem nga nag-ingon atong katekisem nga sala gyud na. Kay inordinate man na. Na karon kung ang atong urge, ang atong emosyon, ang atong pagbati mo'y ato bang paundayan, mo'y atong ipadikta sa atong sa lihok sa ulo o lihok sa lawas. So mahimo gyud nato na. Nga naman kay dili man ang atong conscience mo'y atong gipatigbabaw. Mao na nga mahimo na to na og disorder na. Nga naman kay dili naman mayo atong relasyon sa Dios. So mao na nga sa lawas pa lang daan kinahanglan ang ulo o ang konsensya mo'y mo dominar sa lawas o sa emosyon. Then ani puta sa kanang ulo nga katilingbanon. Inani man ni tulo man gud ni ka ulo ang ato bang bantayan para nga magiyahan gyud ta. Una, kung magisgutag ka ng individual o ulo o lawas sa tao. Kato akong giingon ninyo kaganina ba nga, ang ulo mo gi mo dominar o ang konsensya mo gi mo dikta sa lawas. Dayon sa diri sa kalibutan, katilingbanon man puta kay ang Dios nagtukod man og katilingban, nagtukod man og simbahan, mao na nga kinahanglan ato pong himuon pong ulo. Ang mga tao diin gihimo pong kanabang mga leaders sa atong simbahan. Mao na kana atong gitawag og magisterium. Nga kinahanglan mo follow ta sa ilang pagdumala kay sila man ang gihimo pong ulo diri sa kanang gitawag natog katilingbanon nga ulo. Diin naapoy mas labaw kanang gitawag natog chief mo kaysa katugaling sa mga apostoles. Mga labaw man to kay gipili man to sila ni Kristo, pero si Pedro mao pagyoy mas chief nila kay siya mo'y gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. So ang pagdumala sa mga apostoles, dayon pinanguluhan ni Pedro kinahanglan atong tumanon. Dayon kay naapa man tas kalibutan, ang Dios pod naghatag pod og power, naghatag pod og otoridad sa pangagamahan ng tawhanon kanang gobyerno. Nya diha na gibase pod sa kana bang katugaling statement sa Ginoo nga ihatag sa emperador ang iya sa emperador og sa Dios ang iya sa Dios. But pasabot kana nagtudlo nga ang Dios wala pod moingon nga kana bang wala na lang yun niya taga-ipog otoridad ang pangagamahan ng tawhanon. Gitagaan gihapon niya. But pasabot nga mo follow pud ta sa unsay mga balaod sa atong gobyerno. Pero kining balaod sa gobyerno kay tawhanon man dili po nato una-hunaon nga tanan pong mahimong lagda diri nga nasubay sa lagda po niya. Kay mahimo man po nga ang kagamahan ng tawhanon supakon ang kabubuton sa Dios. So bitaw nga diha sa buhat 5:29 ba na o 39 basta naa diha dapit no. Buhat 5 nga kung ingon ana nagali ang mahitabo nga ang gobyerno musupak na sa kabubuton sa Dios, so kita mga Kristohanon kung
matinud-anon ta sa atong pagtuo sa Dios, moingon ta nga it's better to obey God rather than men. Mao na nga dapat unta pod maayo pod ang relasyon sa gobyerno o sa simbahan sa Dios. Dili gyud unta na magsumpaki, no? Pero naghari naman lagi ron ang relativismo nga equal ang kinibang truth nga gihuptan sa matag tinuhuan bisag man naglahi-lahi mo na nga lisod, no? Lisod kaayo ipatunhay pag-ayo ang absolutism o absolute truth sa usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo tungod kay ang atong gobyerno pod ron do na may equal nga pagtagad sa matag tinuhuan. Unya dili man parihas ang truth good nga gihuptan, no? Kay daghan man nga version. Unya protected man po na sa balaod sa tao mo nang nakalisod po nato dinha, no? Bot pasabot nga ang gobyerno kung ibase sa balaod sa tao, naapod sila kanang rason ngano nga ilang supakon ang unsay gipanudlo pod sa atong simbahang Katoliko. Kay maingon man sila nga inyo man ang pagtuo man sa Katoliko ug mutuo mi ana mo reklamo man pod ang ubang religion. No, parehas gud anang contraception. Ang tinuoan natong Katoliko gadili na to ana, no? Unya pero ang ubang grupo sa mas protestante o Iglesia ni Cristo okay ra man na nila. Nakaron kung ang gobyerno mo ingon nga tuhuan na to ang simbahang Katoliko, moreklamo pod ang protestante o ang Iglesia ni Cristo nga nganong sila ra may tuhuan kami dili. So mao na nga konflikto. Konflikto. Mao na ingon na nilang, no? Mao na nga kita ato gyung tun-an pag-ayo kung ang Dios kay sa ato nang gipadayag kagahapon dili man gyud mahitabo nga kanang relativism mo'y mahusto. Kay mahitabo man nga daghan day ang version sa truth. Mura ba gidaghan day ang Dios. Nya kay usara may Dios but pasabot usaray kamatuoran. Nya kining kamatuoran na moingon tag usa tungod kay ang Dios sa Hebrews 1:1 ngadto sa 2 sa daang kasabutan mipadayag nakigistorya pinaagi sa mga propeta pero sa kaulahiang mga adlaw, no, sa bag-ong kasabutan bali ang iyang buot pasabot, no, nakigistorya pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Then ang Ginoong Hesukristo nagtukod og katilingban o iglesia. Sa laing mga sitas itawag niging harian. Naa dinhi ang pangagamhanan sa Dios. Naa sa simbahan. So mao na nga diri na to mahibaw-an ang will of God. Fullness sa will of God sa New Covenant people of God, people of Jesus Christ. Mao bitaw nga si San Pablo nag-ingon sa 1 Timothy 3 verse 15 nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya sa Mateo 18:17 kining simbahan na kuno final arbiter diri sa yuta. Unya ang dili maminaw ani ingon si Kristo, ingon ang Ginoo nga sama rang wa maminaw niya. Subot pasabot sa mga official nga desisyon sa simbahan, desisyon na sa Dios, desisyon na sa ni Kristo ngano man kay gihimo man yang final arbiter ang iyang simbahan diri sa yuta. Mo na nga but pasabot ang ulo nga katilingbanon diri sa kalibutan kung gusto ta nga mo follow gyud sa will of God, ang himuon natong final arbiter o ulo ba ni? Ulo nga mo'y mudikta gyud unsa gyud angay natong buhaton, siyempre ang simbahan. Ano man, kay siya man ang gihimong final arbiter, siya man ang gihimong ulo sa Ginoo dinhi sa yuta. Dili man kay bisan kinsa, kay kung bisan kinsa ang mahitabo kalanrakas. Nakaron pananglit kung husto ng relativism nga daghang version sa truth. Lain ng Iglesia ni Cristo, lain ng sa Protestante, lain ng sa atong mga iksong Muslim, puros na equal. Sa ato pa, asa naman ron ang absolute truth, ana, nga lain-lain man na. Mo na ang kinanglan yun kung gusto gyud tag absolute truth kay mo man na ang naman hiya ang Dios kinanglan magsusi o magduki-duki gyud og ayo. Mahitungod ni ining tanan, no? Kay dili gyud mahitabo nga tanan puros husto. Kay kung maingon ta tanan puros husto nya lain-lain man ni, dili day tinuod nga usa lang ang Dios. Ang tinuod di ay daghan ang Dios. Ngano man kay lain-lain man ang version sa truth.
So kung usara ang Dios but pasabot, usara pod ang version sa truth. Dili lain-lain. Unyag asa na, na diha mahibaw-an gyud nato kung kugi gyud ta mangita gyud sa kamaturan. Kay maklaro man nato, lahi ra gyud ng tinukod sa tao o tinukod sa Dios. Na aron makasiguro ta nga kining atong pundok o grupo tinukod ba gyud ni sa Dios? Well, tanaw nato sa Biblia og kasaysayan. Kay dili gyud mahitabo nga magkontradict na. Ang uban gud magbantay ta. Nganong murag makatuo pud ta bisag tukod ra og kanang tawo rang ordinaryo. Ngano man kay gamiton man ang Biblia. Gamiton man nila ang Biblia. Unya timan-an biya nato nga ang Yawa ang amahan sa kangitngit sa 2 Korinto 11:14 nagpakaanghel biya ni kahayag, nagtakuban. Subot pasabot ang iya pong mga sugoon, ang iya pong mga tao, ang iya pong gihimong mga alagad, dili pod layo. O mahimo po ning magtakuban pod sa kahayag. But pasabot, mahimo po ning manudlo po ning Biblia. Kay takuban gud nga naa sa kahayag. Now, ako, sayon ra nako ni siya mailhan, no? Ngano man. Kung ang mensahero gali, wala gani siya connection, no? Ang iyang authority, wala gani connection sa mga apostoles. Kana, maklaro gyud nga, dili gyud tinuod ang iyang pagkamensahero. Nga naman kay, mailhan man gunato nga ang usak ka mensahero, adunay siya, ang iyang authority, dunay connection sa mga apostoles. Kung ang maong grupo, ang ordination, wala gyud bugto ba nga na subay gyud sa ordination nga gihimo sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod, kana bang pagpandong sa kamot. Oh, di ba? Unsa may di ba giingon man diha sa Roma 10:15 nga unsaon man pagpanudlo kung walay otoridad o wala kag ipadala. Na pareha sa ang mga apostoles, yun sa man pagpadala ang mga apostoles, direktamente yun nga gipili sila ni Kristo. Unya ang mga apostoles pod, ang ila pong pagpamaagi, pagpadala, pag-authorize, mao ka ng ordination. Ordination atong term ron. Dayon sa una, kana, ang ilang term na laying of hands. Pagpandong sa kamot. Mao na nga kung tanaw na to sa kasaysayan kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo lig-on man kay bisan gani kuno ang gangaan sa impyerno dili makabuntog nya sa Lucas 1:33 magpadayon sa ato pabot pasabot ang ordination pod walay putol kay mo man na ang sistema sa paghatag og otoridad nga bot pasabot nga gipadala gyud ang maong mensahero nya unsa mang pundo ka unsa mang tinuhuan na karon nga ang iyang ordination ma-connect gyud sa ordination nga gihimo sa una panahon sa mga apostoles. Na, buot pasabot, biblical o historical ang usa ka tinuhuan nga mag-angkon ana. Na, kung ayohon na to nagduki-duki ang atong history, only the Roman Catholic Church can claim that. Even the Pasugo Magazine of the Iglesia ni Cristo admitted that. Noon ako'y Pasugo Magazine nga sila, admitado sila nga niingon sila nga only the Catholic Church can claim. Nga ang iya kunong existence can be traced back from the 1st century. From the apostles kuno. Mao na nga bisan sila admitado sila ana nga kining Katoliko mo gini ang makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Ang ilarang gisupakan sa Katoliko kay ang ilagong hunahuna nga ang Katoliko nawala na kuno ang pagkatinuod. Kay na completely apostata man kuno. Complete ganap man kuno ang pagtalikod. Pero ang tinuod mga igsuon katumanan lang na kanang ilang panudlo ngayon ana, katumanan usan na as katumanan sa Isaiah 5:20. Unsa gali nang naa sa Isaiah 5:20? Bantay ta kay maabot ang panahon nga ang insakto himuong sayop ug ang sayop himuong insakto. Okay, moingon ta daghan man jud ron ang nagtuo nga ang Katoliko na agos kasipanan, di ba? Pero kung ayuhon na tog tuon, ayuhon na tog duki-duki. Makapabarug man ta nga husto man ang mga pagdulunana, no? Pero kung dili matubag, na may panultihon nga ang bakak balik-balikon mahimong tinuod na sa mga tao nga sige kadungog anang bakak.
Di ba mga matagtag example, no? Mamubo lang kaya, pikin na ba itong oras, no? Matagtag example. Kanang mahitungod sa kumpisal. Di ba Katoliko raman ay kumpisal? Although naaday sa kuan sa kanang Philippine Independent Church nga kanang gitawag nag Aglipay, Katoliko raman na gikan naapod sila ana. Pero ang original gyud ana kita gyud sa Katoliko kay gikan raman na sila sa Katoliko. Now kanang atong Sacrament of Confession daghang gatabang nga mga relihiyon ron nga moingon sila sayop na. Kay ang makapasaylo kunog sala Dios ra. Nya nga nang mangumpisal man kuno tagpare. Na unsa may atong biblical support ana nga dili na siya sayop. Kay para nila sayop man na. Mo na example nga insaktong pagtulunan nga gisayop sa uban. Di ba? Katumanan anang Isaiah 5:20. Well, ang atong tubag ana simple lang. Tinuod nga ang Dios ra mao'y makapasaylo og sala, pero dili ta kabuot sa Dios kon kanang gahuma iya kanang ipiyal. Iya kanang itugyan sa mga mensahero o mga alagad diri sa yuta. Ug naa nas Biblia, no? San Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ngadto sa 23. O ang unang mga obispo nga gitawag og mga apostoles, unsay giingon ni Kristo ngadto kanila? Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Bisan kinsang sala nga inyong pasahiloon, ako kining pasahiloon sa langit. Ang mga sala nga dili ninyo pasahiloon, dili usab na ako ni pasahiloon sa langit. Di ba klaro kayo na? Nga duna di ay protokol ang pagpamasaylo og sala diri sa atong pagtuong Kristohanon? Nga ang Dios mamasaylo og sala pinaagi sa mga obispo? Kay ang mga apostol mo man ang unang mga obispo kung tan-aw na to sa history. Mo't pasabot kay nag-ingon ang Dios, ang dili ninyo pasayloon, dili po na ako pasayloon. Sa ato pa, unsao man nato pag pangayog pasaylo sa Dios, mapasaylo to sa Dios kung dili ta musugid ani mga tawhana. Nga, kung dili kuno sila mo pasaylo, di man po siya mo pasaylo sa langit. Sa ito pa, ang pagpamasaylo daig sala, diri sa New Covenant, doon na daig protokol. So, kanang mga mensahero nga, wala magtudlo og protokol, kay ditso-ditso ra kuno sa Dios, wala sila magsubay sa Biblia. Kay sa Biblia, ang pagpamasaylo og sala, doon na may protokol. Wa naman tayo igong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, kini ang ubos ninyo nga lagad, no? Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong igsuon sa Picaslawak, no? Sa technical side, Danny Luard o Taxi Lumba. Okay, hangtod og mabuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.